Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh! Greg! Naidagan ng abot! Wa sila labot. Wa sila labot. Sa sugod ni Sir Leon Tikoy. Mapugusapan. Pili sila patyo. Sige, kasabot ko. Doon na sila. Abaga lang Tikoy ha. Abaga mo iikon. Okay! Withdraw. Okay, wait lang! Napsa! Kabay na kong kuwanta! May lain ng abot! Greg! Oh! Ay naman! Oh, toses luyo! Nana ko! Oh! Grabe! Oh! Okay! Sa tagi! Hubo! Hubo! May gani kaya baga na mong igo! Wa mo atin manuha! Wa mo ilabot! Oh! Mga pulis Greg! Nana sila sa doon! Sa tagi Greg! Sa luwid sani! Sakpan tadi Greg! Leon. Leon. Unsa Herminia? Nagtingog ang imong cellphone. Tubaga. Ganihan na ni. Dili pa dukay. Ay, kasayo ni mo mipangon. Ngit-ngit pa. Templahan ako gatas si Jonas. Nangayo og gatas. Gigutom ang bata. Tonton. Sorry, sir. Naristor mo ka. Ngano lagi? Mas may tingali mo gawas ka, sir. Na-flash report sa 24-hour FM radio station. May interes ka. Mugawas ko. Ug mao kito ang atong mga breaking news, mga idol. Atang-atang yang atong mga dugang nga follow-up report sa maong panghitabo. Please tune in gihapon dinhi sa atong istasyon ng IFM 93.9. Ang atong alas 4 na sa kabuntagon. Pag nga ang radyo ton, pag nga. Ton? Wa gani ating anting atong amigo, sir. Murag yung dili madutlan. Murag yung dili mamatay. Mismo sa bahay yun ni Romero. Dito niya patya si Romero. Wa siya tingog-tingog na may biya na to kagabi. Wa ta may baw asa siya paingon. Mawang nanti ay katuton. Sustugyo ko nga nakaila siya ni Romero. Apan kiyong sa man ato pagsiguro nga si Greg yun mao'y mipatay kang Romero. Sir Leon, Ganihang alas 3 ang hitabo. Alas 4 na sa buntag ton, way balita ni Greg og Tikoy. Dapat unta niya na sila din og nagbalita nga kupras na si Romero. Pero wa pa Greg hangtod karon. cellphone mo, Sir Leon. Si Greg ganing nanawag. Si Greg. Sorry kayo, Greg. Ang tinuod, nagduwa-duwa ko kung ikaw bagyod kay. Gibalita na lang ang maong hitabo pero wa ka magpakita nga rin ako. Karon ka lang nanawag. Way kaso, Greg. Sige lang kung wa ka magpakita na ako, but at least kupras na si Romero. Sa laing gayon, giyatagan na sab ko ni mong kalipay. Gikuha na sab nimo ang laing babag sa kongdan. Bye, Greg. Relax una. Palamig-lamig una. Oh, Sir Leon. Unsay mong nabati, Herminia. Nakaila ka sa tao nga gikasulti ko sa cellphone nili padugay. Si Greg. Ang
Tinuod nga tag-iya sa gamay kayutaan sa bagakay nga sayon kayong nailog nato. O karon, ilawom na sa imong pangan. Apan ang labing nindot, kay ang ilawom sa maong yuta, may mga bulawan. Dili na ka na bag-o para nako, Leon. Dili na bag-o si Greg. Kaniadto pa ko nakadungog si Angan. Hapit ka na tingali matagbaw. Kaya halos matuman naman ang tanan nimong pangandoy o primaus. Nahimo ignorante o inosente si Greg pinaagi sa imong mga lansis, bakak o pakaron ingnon. O karon na ulipon nagyod si Greg. Ang pagpangilog nimog mga kayutaan nga ang labing daghan ilawom sa akong pangan. Bugat ko na kaayong kipasan. Niya ako sa inyong duol, dili sa pagpaniid, aron nga makabati sad ko og mga balita sa hitabo nga sagad o kanunay na nakong nabati, Leon. Niya ako, aron timplahan ka na ako kape. Pasagdan ka lang yun ako bisan may sagol nga panginsulto ang imong ipanupag o ipanulti nga rin ako. Basta pinuha lang yun o iplastada lang yun pirmi ang imong baba ngadto sa laing mga tao. Kinibaw ka yun. Ayaw kalimot. Ayaw yun kalimot sa paborito na kong termino. Kopras! Bawa na din eh. Ako na'y mutimpla sa akong kape. Layas! Matod ko. Pahawa. Biya! Layas! Kanunay kong nanghinaot o nag-ampo. Nga dili lang yun unta in taon mo subay ang imong dugo sa kaugatan ni Jonas. Magkaluluoy kayo ang akong anak. Mapugnan mo. Pugnan mo ang akong dugo o ang dugo ni Jonas nga mag-usa. Anak ko si Jonas. Sumi gusto ni mo nga imbis ang ako ang dugo si Iro mo'y gusto ni mong musubay sa kaugatan sa akong anak. Asa man di ay maliwat ang akong anak. Nga ako man siyang anak. Layas na diya kay maumod kay noon karon sa akong laparo. Pawa! Grabe kay kapinangga ni Greg ang iyang anak. Kumansa yung trabaho ni Romero. Nilahos tayo pauli aron ikauban iyang anak. Tago na yun ha! Tago! Kitaan ka rin, Papa! Tago! Hapit ka na magtulog katuig, anak. Tingali, mitungha na diha nimo ang kabuot sa hula-hula. Isip o sa kabuhi nga tao dinis kalibutan. Busa ning ako karong isulti nimo. Hinaot pa nga musod na kini sa imong huna-huna aron sugdan na nimo unya sa paghandom o hinumdum. Abi na mo, anak, kapila ko kaha kini balik-balik ka og sulti sa imong inahan. Og nihigayon na doon na ako'y ipuno. Kaya paghitabo, libot na tong duha, dili na iya sa panahon kaniyang to. Ingon ani, anak, ang berding kakahuyan sa palibot, kaniyang to, dili na perdi apan pagkakaroon na galaya. Ang mga labas o nangalimyong hangin kaniyang to, dili na humot apan pagkakaroon. Mialis mo tungkol sa mga kinabuhing patay. Ang mga kalanggaman ng kaniyang to, mag-ilugay sa ilang tingog ug awit. Apan niya, gipulihan sa ilang mga hilak ug sa pagkakaroon. Naglumba pag-alibwag kay dili buot mo saksi sa laksot ug naughang kabukiran. Kaniyang to berding nga balili, nga gipangandoy nako nga akong lubnganan, migaay ug nangalaya. Silang tanan mo panipadan ako.
Bisan ikaw, anak. Mubaliban usab na ako tungod kay kining imong amahan. Gianam-anam naglamoy sa kaliputan. Papiliun ka lang, bay. Unsay gusto ni mo nga kukunahon? Ikaw o ang imong anak? Hmm? Iyan na! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!